So mo ni mga kaigsuonan ang usa ka milagro niini nga nakita nga bisag yun sa pagsulong ang maong kuta wa gina siya mabungkag sa mga kalaban, no? Pero sa hindi pa po mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, paki-pindot lang po sa subscribe button dyan sa baba at nang magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw, marelihiyoso man o ang mga pangyayari sa publiko sa araw-araw. Pero sa hindi pa ang video ko mga kapatid, mag-intro muna tayo mga kapatid. Bueno mga kaigsuonan, ang atong makita karon mao ang usa ka dakong pader ang kuta sa Ozami City. Diin makita nato sa bilog bahin na ang nagbarog ang usa ka parula tungod kay kini kilid man sa Panggilbi. No, Panggilbi. Ato hinungduman nga kining Panggilbi karon mao gitukuran sa dako kaayo nga kutay nga tulay gikan sa Tubolana del Norte ug sa Tanggob City ug mao kini ang Panggilbi nga makita nato ning luyo nga bahin sa maong kuta. Unya sa kilid sa kuta mga kaigsuonan nakita nato ang usa ka imahen sa Birhen sa Del Triunfo. Nuestra Señora del Triunfo kini na-build kini sa tuig 1756 panahon sa Spanish Fortress, no? So magulang pa ni siya sa mga nagkalain-laing mga sikta tungod kay labi na sa Seventh Adventist. Ang Seventh Adventist 1863 naman nagtukod samtang kining maong Nuestra Señora del Triunfo 1756 magani na build panahon sa Spanish Fortress, no? So dinhi makita nato makaigsuonan ang usa ka di sa material nga bahin sa kuta, no? Unya dinhi mo ni ang dagat sa Panggilbi, no? Mo ni ang dagat sa Panggilbi nga karon gitukuran og dako kaayong tulay, ang pinakadakong tulay sa Mindanao. Dito nga bahin sa tuong nga bahin mao na ang padulong sa Tanggob City o sa Tubolana del Norte nga dagat, no? Di nato kayo makita diri pero dito sa unahan nato ang makita ang na dito ang tulay sa Panggilbi nga nagkutay gikan sa Tanggob City padulong sa Lanao del Norte tubod, no? So makisunan mo ni ang imahen sa Nuestra Señora del Triunfo nga naa sa kiliran nga bahin sa maong kuta, no? Unya mo ni ang gisaway kanunay sa ato makaigsuonan nga mga tagalaing sikta tungod kay utot pa nila nagdios-dios lagi kuno ang simbahang Katoliko tungod kay dunay imahen o dios-dios nga larawan ni Santa Maria diha sa kilid nga bahin sa kuta nga mao ang Nuestra Señora del Triunfo. So mo ni mga kaigsuonan ang usa ka milagro niini nga nakita nga bisag yun sa pagsulong ang maong kuta wa gina siya mabungkag sa mga kalaban, no? Wa gina siya mabungkag sa mga kalaban. Unya mo ni mga kaigsuonan dinhi makita nato sa ang entrance no sa kuta mo ni ang entrance sa kuta sa Ozami City, Misamis Occidental og nadari ang iyahang karatula, no? Nga mabasa nato Puerte de la Concepción del Triunfo. Unya dinhi makita nung mabasa nato kung kanus-an siya gitukod 1756, no? So mo ni ang atubangan sa usa ka imahen, no? Sa may kiliran nga bahin sa pader nga diina diha ang usa ka imahen ni Santa Maria ang Birhen sa Del Triunfo nga mo lagi matupan nila naggidios-dios kuno natong mga Katoliko, no? Unya dito sa magkilid nga bahin no, makita nato ang unsa ka dako gyud ang kuta, no? Ang maong bato nga pader sa kuta nga gitukod sa mga katsila nga makita nato nga pertigid ka lig-on kayo. Unya dito sa may wala nga bahin mao ni siya ang Wellness Park, no? Ang Wellness Park ang bag-ong park nga gitukod sa Ozami City nga narausab sa may atbang bahin sa Birhen sa kuta, no? Diha sa may kuta sa may kampo na dito nga